Nakahadlok di siya makalingaw. Nice day, pero dili nice ang feeling. Hello guys, so we're on our way to Sumilon Island now. Kuya, gihapon ang mga pets. Then trivia na sa nasa Sumilon. Ang nasa Sumilon is island na dyan siya. Sumilon is nice. Sumilon is nice. So see you in a bit. Ang Sumilon Island kay himutang sa pinakatumoy nga bahin sa munisipyo sa Oslob. Kung gikan ka mag whale shark watching sa Oslob, daghan ra gud og mga affordable offers para mabisita nimo ang maong isla. Puti kaayo ang sandbar sa maong isla. Nasad ni mga marine resources nga giampingan nga pwede natong mabisita pinagi sa pag-snorkeling. Ug kay mao man ni ang last part sa among trip niadto Higayuna, amo na lang gi-enjoy ang palibot pinagi sa paglangoy-langoy, pagpa-picture ug labaw sa tanan, pagligid-ligid sa kabalasan. We're here! Charot! Hello guys, nami diri sa Sumilon Island. Kung hain na ang puti nga sandbars. Mas puti pa ni Nede. Mas puti pa ni Kevin. Pag dili mag-uol. Kaya magputi na siya next month. So activities diri guys, actually na yung mga snorkeling ang mga show niya. Di ba may kibaw manglangoy? So wakal-wakal lang ang show. Hangin man siya. Okay, mawag di siya malangoy guys. Puso di siya sa butanding sa Uslog. So kibaw din siya malangoy. So atong nakita no nga si Kevin nagkamang-kamang og picture sa bato kay walay bato sa ilaha. Unsay naa sa bato, bes? Pang Instagram. May pang bato nasa Instagram. Ya puti ba gyud ang bato? Wax. Kanang kumas kay sa ayun. Excuse me kuya. Isa pala activity dire kuya. Kuha, sanduari. Katong fish sanctuary. Oo. Kadto nga side. Oo. Mag-snorkeling ka diha. Dahil ito bayad din kuya. Moabang ra kag snorkel. Limited din na siya. Laom dito nga to. Dili basta na may portion ng habaw. Kaasay na. Dire na. So best, sa mo masultingan ako ni snorkeling somewhere sa fish sanctuary. Tagam na kasi siya tanding. Nakahadlok di siya makalingaw. Nice ang tanding pero dili nice ang feeling. Makadlok kay mo maragok doon. So nakita na to nga si Kevin nag-count na sad. Feel ko mubangla siya. Mumangwa ko. So si Kevin nangandam para sa iyang huna-huna nga pictorials. Ug ato tan-awon later ang resulta sa pagbabalik ng magandang buhay. Mga lahula. Init na kayo and all ba? Pero wag yun siya mabother tanawa. Kana siya ba? Wag yun siya mabother. Asa man na ba? Uy, kana ba? Kana siya. Kana siya, wag yun siya mabother sa kainit. Grabe. For today, thank you so much for watching my entire vlog. O comment down below kung asa nga parts sa vlog ang nalingaw mo pag-ayo. Don't forget to subscribe para ma-update mo sa akong every uploads. O follow me on all my social media sites and Facebook fan page Rainy Sir Production. Once again, this is Elfrain saying, Jimmah kabakang, Bisayang baki!